Pwede di ta magrangan. Dia ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jiderica Bidad. Daghum sa sapa. Kaluoy sad sa sugilano ni Lolo Ilmo eh. Bugnaw naman ang hangin gikan sa kawas. Hain naman ni si Rodel. Wa pa man mauli nga naghatod sa doktor. Tugnaw na gyud. Ako na ning isira ang bintana. Anino? Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Si Rodel ka na nagparog doon sa garden. Rodel? Nagunsa ka diha? Rodel! Rodel, nga na dili man ka mo tingog! Rodel! Balik diri! Rodel! Rodel! Wala sab si mamati na ako. Rodel! Ma'am Sabrina? Annalisa? Nauli na tayo si Sir Rodel? Oo, nakita na ko siya nga midulog paingon sa upos. Ayaw pagsunod niya, Ma'am Sabrina. Basin ko ng iyang doppelganger na sa imong nakita. Pero kung tinuod ang imong gisulti, nga nung magbalik-balik man ang pagpakita sa iyang kadubli nga espiritu nako. Aron lamaton ka. Dadoon ka sa hilang ni Sapa. Ma'am, mga daotang espiritu ang naa sa maong Sapa, Ma'am Sabrina. Dali na, Ma'am. So, nagbalik sa bahay. Hain naman ni si Annalisa, uy. Tugay mo nakagawa sa bahay. Manay Carding. Noy. Nadugay ko kay ako pang giubanan kadiyot si Ma'am Sabrina si ang kwarto. Anong imo mo siyang giubanan nga? Tiguang naman na siya. Nakita nam sa ni Sir Del nga milugsong sa sapa, Noy. Nasab? Mauna, Noy. Gihamok nam gining dapitag maayo, Noy, uy. Daghan na mo pakita nga dili angay mo pakita. Ay na, ayaw na pagunong na ana, eh. Basin og mag-sleepwalk na sab ka karon. Patakar ba kaglakaw kung damanon ka na. Sige, Noy. Mamauli na ta na. Ang amahan ni Madam Mercy ang nipatay sa amahan ni Lolo Elmo. Kidakdakan kini niya og bato. Kaluoy kid ni Lolo Elmo. Rodel, ikaw na? Suod lang. Wala ilak ang pultahan. Rodel! Nga dili man ka motubag? Rodel? Rodel, wait daw. Hoy! Kung kinsa maka nagbinung ang upanuktok, ayaw na ginig-us ba, ha? Rodel? Rodel! Kinsa man ka anuktok? Anong may tao sa gawas? May nagbinung ang ginako. Karon ka. Kung manuktok di ko sab, ako na siyang pakuratan o kaapli sa pultahan niya. Kisa... Ma'am Sabrina. Loil mo? Ikaw ang sigig panuktok sa pultahan? Ha? Ay karon mamang ko manuktok, ma'am. Unsa? Pero may nanuktok sa pultahan, Lo.
Maudi ay nga nasabat ka din eh. Oo, kay nagtuo ko nga si Rodel ang miabot o ganuktok. Pero sa pag-apil ako sa pultahan, may tao. Sigurado ka nga ay tuktok sa pultahan ang imong napati. Dili may tabong masayop ko, Lo. May nanuktok yun ining pultahan na. Ay pero ako naman ang nanuktok karon. Nakakita ka ba ni Rodel sa gawas, Lo? Wa pa man mo abot sa Sir Rodel. Ha? Wa pa siya mauli? Salam namang gabi eh. Ay base na langan siya sa vice doktor. Imposible na, Lo. Kadiyot ka na lang makontak na ko siya. Way signal din niya sa suwit sa bahay, Ma'am Sabrina. Adto ka sa gawas, sa may bungtod nga mahingahawan. Ay pero dili makaayo nimo nga mo gawas. Ha? Ha? Nga naman, Lo. Ay gabi kaayo. O dili maayo nga karong mga panahon ng kamugawas. Kay anibersaryo karon sa kamatayon ni Padre Ramon. Nga naman dahil kung anibersaryo karon sa kamatayon sa pari. Matag ingon aron nga adon ay mamatay ang baya, Ma'am Sabrina. Unsa? Matag Hulyo, adon ay mamatay iling tapita. Mao ba, Lo? Coincidence lang tingali ng mga hitabo, aloy. Dili, Ma'am Sabrina. Nga na nakasulti man ka, ana? Karong adlaw usab nawa si Adela. Unsa? Anibersaryo karon sa kasal unta nila ni Adela o Rodel? Oh, Ma'am Sabrina. Busa ugma na lang tawag sa Sir Rodel. Ay mapaugay na dito ma. Di mahimulo. Uban na lang ko sa gawas. Una lang katog, Annalisa kay magkapiyon ako. Gusto si ko magkape, Manay Carding. Noon sa mga musa mo tag nervyos na. Huwag mo ko nervyos ano eh. Nahinumdum ka ba, Queen? Onsa karong adlaw, ni Carding? Kwan. Biyernes man ron. Pizza 8 sa Hulyo, nga naman. Mao karon ang gabi ginawa si Adela ni Carding. July 8. Tuod no? Nalimot naman lang ko eh. Karang pizzahan may tuod nga na missing si Adela. Mao tingali nga daghan ang upakita nako karon Manoy. Kay karon ang adlaw nga nawa si Adela. Labas pa sa kong panumduman ang tanan. Annalisa, Carding, nakakita ka ba ni Adela nga gawas sabay? Uwa man si Rodel. Tuwa raman siya siyang kwarto. Wa man siya dito. Pero dito raman siya ganina. Gati man pa gani si hairstylist ang iyang buho. Wa lagi dito si Adela. Mao kato ang katapusang adlaw ni Adela. Pero wa may kaguliyang siyang kwarto. Buti pa sabot. Ngawa siya pugsa sa pagdapalayo. Pinoy. Mao sab tuod. Salamat kami magtinga sa bigas linya. Rodel, tubag in town. Tubag. Oh. Ki-off ang phone, Noel mo. Unsa? Lunaon sa naman ni si Rodel. Nagbinag-uman. Mutubag magidayon na siya sa iyang phone kung tawagin. Base nga busy lang siya sa nilakaw. Imposible na, Lo. Imposible gid na. Suway nga yung pagtawag ang usap. Oh. Ki-off maghihapon niya, Noy. Naunsa man ni siya? Ma'am, hello ng gabi. May bugat yung rason sa sarili kung anong wapa sa mall. Basin, gihawiran pa to sa doktor. May mabag. Ubanan lang una ko ni mo din sa gawa sa dakong bahay, Loel mo. Ang anong dili?
Kadaghan bang makalilibog ng mga panghitabo ining bayalo? Kuan lo, unsa ganito'y namatyan sa imong amahan? Nahagbong siya sa kabayo, Ma'am Sabrina. O naparok ang iyang pato. Mao ba? Unsa man sa imong pagtuolo? Na aksidente ang imong amahan o dunay mipatay niya? Ha? Nahinumdum ka pag yun sa kamatayon sa imong amahan, Loel mo? Ay misurti naman ko nimo ni Ingkili pa. Ayaw sa kaaglaw ni Ana, nagtagkubot ang mga tao sa among bahay. O nakita nilang ako nga kiyayungan ang akong amahan. Ay nabulit sa dugo ang iyang naw. Oh, Nagtuho ang dugo siyang kinuo ko. Dili aksidente ang nahitabo. Tungod kay gitiwasan ni Noy Romero si Noy Jose. Buhi pa kini nga mihagsa sa kabatuan. O iya kining gitiwasan, pinaagi sa pagdakdak og bato sa iyang luyo nga ug namatay si Jose. Ug ako lang ang nakasaksi. Ang amo ng mga saop ang misulti bahin sa nahitabo. Kung maoy akong natimanan nga, ang gisulti nga nahagbong sa kabayo si Papa Jose. Ug maong namatay kini kinaigo sa hait nga bato ang iyang Ay, Mama, ilaw na kayong tabi. Bug na din his gawas. Sa sub na lang paabuta sa Central. Oo, Loel mo. Kaluwisang ni Loel mo. Huwag yun siya kalibutan sa nahitabo. Si Lola Tinay rakit ang nahibaw sa tinuod. Kaya gidakdakan og bato sa apuhan ni Rodel, ang amahan ni Lolo Elmo. Beer pa. Dua ka botilya. Sa mga kaning among nadiskubrihan ni Sabrina. Dili ka mo ang tagiyan ni Ana na Peter, Rodel. Inilog kinisay mo mga kaliwat gikan sa mga albor. Helong! Sorry. Di ka mo akong ipahilom, ha? Miss, dalang bayad sa bira. Mapaulin ako. Paulit ako. Dili ka makalikay sa hamog sa mga katiguangan, Rodel. Helong! Wa ko'y labot sa natabo sa unang panahon! Wa ko'y labot! Dugo sa mga demonyo ang naglatay sa imong kaugatan! Gusto na! Naakanin mo ang katapusang dugo sa pagkadautan, Rodel! Dili ako ang nagpatay sa samahan ni Lolo Elmo! Wa ko'y labot! Ikaw ang mubayad sa imong mga katiguangan! Ikaw! Wa ko'y labot silang sa... Dili mahimo nga ako mo'y pabayrod sa nga wala ko mabuhat. Dili! Wa ko'y sa... Wa ko'y labot nila. Sila ang nagkasaog, dili ako. Usa, dili ako ang angay masol. Kanong nagkitago ka na ako si Mama. Ano ba?
Rodel. Oh. Wa pa man ini sa daanan si Rodel. Oh. Rodel? Oh. Wa man gihapon din sa mong kwarto si Rodel. Kapugnaw sa panahon. Manoy, sabi na diha. Unsa man ang kikaguptan nila ni Annalisa? Pagkuha na lagi kahabol niya. Kawan lagi siya. Pabalik sa kwarto nila. Annalisa, Carding, kinsa yung... si Rodel? Siya na nagkita sa sofa? Lagi, Ma'am Sabrina. Mayo kay ni anak ka, Ma'am. Ikaw na rin pabalhin niya sa inyong kwarto ni Sir Rodel. Niya sa sofa si Rodel matug? Mura mo na siya nahubog, Ma'am Sabrina. Unsa? Nagsuka-suka mga na siya dito sa gawas. Niinom si Rodel? Annalisa! Gitawag na ko ni Madam. Dihaon na mo, Ma'am Sabrina. Unsan, Ma'am? Ato nang tabangan og agak si Sir Rodel? Sige, mas maayo. Kinahanglang malimpyuhan ako siya dito sa among kwarto. Madam, good morning. Unsay nakaayos ka buntagon karon, ha? Annalisa? Kuan. Ay, bugnaw magud ang kabuntagon, Madam. Kay nakauwan man gabi eh. Mao ba? Walagi ko makamatngon nga nag-uwan. Kadiyot naman sa may bundak ang uwan, Madam. Unsa man, Madam? Manaog ka or anira kasi mong kwarto mamahaw? Dili ko ganahan makigdungan og kaon sa mga tao sa ubos. Apil si Sir Rodel? Silang tanan. Busa, anira ko sa taas mamahaw. Tuon. Pasudlan na lang din sa kong kwarto kung moabot na si Rodel. Naa naman si Sir Rodel, Madam. Pero murag, nakainuman tingali na. Sa sofa man sa sala makatog. Miinom og bino si Rodel? Maayo kay nagmata ka na, Rodel. Sabrina, din ako sa tong kwarto. Wa na gid ay ka mahinumdum ko na unsa ka kagabi eh. Dito ko sa bar. Nganong dito man ka sa bar? Ang imong giadto sa lungsod mao lang ang paghatod sa doktor. Pero nganong misangko man ka sa bar? Ambot. Kalabad sa ko. Inom ining tambal sa labad sa o. Nahibaw ko nga naglain ang imong kabuhi. Wa ka maanad nga mainom. Salamat. Unsa may nakahasol nimo? Anong niinom man ka? Ambot. Ayaw bang ambot? Nahibaw ko dunay nakapahasol nimo. Ug dili ko muhunong sa pagpangutana nimo kung dili ka musulti nako sa tinuod. Sabrina, sorry. Wa ko makapaulit dayon. Gabi ihuman ako. Mahatod ang doktor silang bahay. Wa pa nimo tubag ang akong pangutana. Nganong naghubog-hubog ka, ha? Nahibaw ko dunay nakahasol sa imong una-una. Ug may katungod kong mahibaw, unsa ni kay asawa ko nimo. Dili na ta maghisgot bahinan. Kinahanglang iskutan nato ang tanan kay nahasol na ka. Ug may nang mahibaw ka, nga may nakita na sa ko gabi nga milugsong sa sapa. Unsa man ka? Ni pauli ka gabi nya milugsong ka sa sapa, ha? Wa ko mo sa sapa. Dito ko sa bar. Ug ang katapusan akong hinumduman nga misakay ko sa auto. Kun mao na. Doppelganger nimo ang akong nakita. Nga mo'y milugsong sa sapa. Unsa? Nganong makakita man ka na kanunay? Ha? Mo sa nay gusto na kong mahibaw-an, Rodel. Wa na dyan ko makasabot sa tanang paghitabo ining baya. Ang tiguwang at tina mo'y nagkaingon ning akong kahasol karon. Unsa? Dili na mawas akong nahon. Ang iyang gipanulti, Sabrina. Nahasol kong maayo ini. Rodel, kung doon na may moabot ka problema nato, kinahanglan kitang duha ang moatubang ini. Tungod kay gihamok na tagmaayo ining dapita. Naghubog-hubog ka man kuno, Rodel. Ma? Wa ko ikaw padak aron maghubog-hubog pariha sa imong amahan. May na mahibaw ka. Nga kanang inom ang nakaingon nga namatay ang imong amahan. Ma? Diha magsugod sa inom ang akong kalbaryo sa imong amahan. Busa, ayaw na gyud kinig buhata kung dili ka gustong sunugon nako kining dapita. Ma, Kung
dili ka gustong ako sunugod kini dapita. Tawga si Padre Ramon. Ipaabog ni Padre Ramon ang mga daotang espiritu nga nagpuyo ni ining baya. Patay na si Padre Ramon, ma! Ayaw na pagsigig hisgot ang patayng pare! Kisingkahan ko ni mo, Rodel. Musukol ka na nako? Mamati. Patay na si Padre Ramon. Usa ka tuig na siyang namatay. Buhi siya. Dili mahimo mamatay siya kay siya lang ang makatabang nako. Patay na lagi siya. Ibutan na si mong nahuna. Oh, Rodel! Rodel, asa ka, Rodel? Oh. Nakita na nimo? Wa na'y batasan ang akong anak tungod nimo. Pino. Ma, mahimo ba? Di na lang ka masuko na ako. Wa na tay mahimo, ana. Asawa na ko ni Rodel. Kabahin ako sa inyong panimay. May labot ka sa hamok nga nahitabo karon dinhi sa akong panimay. O ganun nakasulti ka, ana, ma? Tungod kay kunwa ka pa pakasli sa akong anak. Dili unta mamarik ang mga demonyo ni ining baya. Ikaw ang naghimog agianan aron makasud ang demonyo ining imong panimay, ma. Ikaw ragi sinugdanan sa tanan. Ah! Malinawon ang among pagpuyo nga wa pa ka maminyo ni Rodel. Nahibaw ka na yun nga tinunglo kining baya. O, ma, nahibaw na kung may tunglo ining baya. Tungod kay inilog sa imong mga katiguangan kining dapita. Huh. Nahibaw na ko sa tinuod, ma. Nahibaw na si Rodel nga si Don Romero ang nangilog ni dapita gikan sa inahan ni Lolo Elmo. Ug maong nahasol ang una-una ni Rodel tungod kay dili siya makadawat nga ang kaugalingon niyang apuhan ang mangingilog og yuta. Ug dili paigo iyang gipatay. Why gipatay ang akong amahan? Gipatay ni Don Romero ang amahan ni Lolo Elmo, ma. Dili ka na tinuod. Ayaw magpatakang sulti. Dili kriminal ang akong amahan. May buhing saksi sa kabangis sa imong amahan, ma. Ug dili kini angay tabunan. Ma! Dugan. Tabang! Rodel, si Mama! Ayaw maghikap na ako. Tabang mo, Rodel! Manoy, tingog ba ni Ma'am Sabrina? Wala, nagpakitabang. Dali! Usurog sa kinahitabo. Tabang mo! Rodel! Sakit sa akong Ma! Ma'am Sabrina! Doon sa malas, madam! Tingin ko na siya kasakit. Ayaw panulan ako. Ano babayana? Pahawa sa akong atubangan, demonya! Ang sakit ang dugo. Manoy, asahan siya, Manoy. Nandito siya sa ospital. Dili ko magpa-hospital! Sinunta mo dili ko magpa-hospital. Rodel, anak. Ako sa kong kwarto. Ayaw paduulan ako ka ng imong asawa! Ganun ako batog nasulti ni Mama Mercy. Dilito na ko ang isulti niya kay masakitan siya. Pero dili na siya masabot. Dili na. Muhangyo ko ni mo, Sabrina. Ayaw na pagduol kang ma'am. Ayaw na pagduol kang mama. Masakit sa kasing-kasing nga akong inahan. Ug dili mahimo nga madisgrasya siya tungod nimo. Sorry. Unsa imong gisulti ni mama? Nga nakapasaka siyang dugo. Dili mahitabo nga masuko si mama. Kung wa pa'y igong hinungdan. Sorry, pero uwan ako makapugong.
Tungod kay sakit na kay sinultihan ang imong inahan ako. Ako kuno ang nagdaog hamok ining dapita. Unsay imong gisulti kang mama? Ako siyang nasultihan sa gisulti ni Lola Tinay nato. Unsay imong gisulti kang mama? Ako gisultihan si Mama Mercy. Ang iyang amahan ang mipatay sa amahan ni Lolo Elmo. Asa? Anong imo man siyang gisultian, anak? Di ba nagsabot naman ta? Nadiliuna nato ipanulti ang ipanulti ni atong tiguang? May hangyo na ko nimo anang daan. Nga kay sulti kang mama. Pero wa nila ko tuyuan, Rodel. Tungod kay wa kay pagbati sa akong ginahan. Rodel. Amo ning kinabuhi, Sabrina. Kung unsa man ang among kagahapon, wa kay katungod nga mahilabot. Rodel! Rodel! Rodel, kinalang sabtod ko ni mo. Wa ko magustuhin sa imong inahan. Naunsa naman ng sitwasyon na? Kagubot ba? Naiupos na ako si Rodel. Ma, Rodel, anak. mag-soft diet o nakakaroon, ma. Imo kong gidadaan og lugaw. Oh, kinahanglan masudlan ka ng imong tiyan. Wa ka man kuno mukaon matud pang analisa. Ma, ayaw na pagunahon na og problema. Ang imong asawa man good. Ako na siyang gipahimangnuan na dili una mo doon nimo. Nabalaka ko para sa imong asawa, Rodel. Ma, ayaw na kuno na si Sabrina. Ipalayo siya ni ining baya. Ma, Ibalik ang mga demonyo ni ining baya tungod ni anang asawa nimo. Siya ang nagdapit sa mga sakop ni Satanas. gusto na, ma. Kung dili ka gustong may daotang mahitabo sa imong asawa, ipalayo siya ni ining dapita. Ma, Ngayon mo man niyang nahitapos akong kaming yun. Unsa man ning matanga sa problema ang mihamok na mo. Ma'am? Ma'am Sabrina, mamahaw na, ma'am. Unya na ko mukaon, Annalisa. Wa pa ko'y kana. Naglalismog si Sir Rodel, ma'am. Wa na ko makasabot sa mga nahitabo karon dinhi sa bahay. Ma'am, Nasuko nagmaayo si Mama Mercy. Ug nahiubos na dako si Rodel. ha? Nga naman, ma'am. Sorry, ma'am, kung nangutan ako. May nakita naming tiguwa nga suhito ining dapita, Annalisa. Ha? Nakaila siya sa tanang nagpuyo ining dapita. Kay anak siya sa saop nila ni Lolo Elmo. Mao ba, ma'am? Siya ang misulti namo ni Rodel sa tanan. Sa dinuod nga nahitabo ining dapita sa unang panahon. O, samday gisulti ang tiguang, ma'am. Nakaila siya sa mga albor. Kay anak siya sa saop sa pamilyang gimasakir sa Casa Albor 1. Ha? Anak sa saop sa mga albor? Oh, og nahibaw ko nga wa siya mamakak sa iyang gipanulti. Kinsa man yung tiguang nga, ma'am? Unsi angan? Iyangan kay Lola Tinay. Lola Tinay? May kaila ka bang Lola Tinay ining dapita, Ans? Wa, pero gusto ko makakita na ang giingon ni mong Lola Tinay, Ma'am Sabrina. Ha? Asa siya magpuyo, ma'am? Gusto ko makakita niya. Sige. Dadunta ka sa bahay ni anang Lola Tinay. Kanusta man, Ma'am Sabrina? Kung wa ka na trabaho din niya. Kana di may bawo sila si Rodel sa atong lakaw.
Dili ka magpahibaw ni Sir Rodel, ma'am. Di na ko gusto mag-away pa may Annalisa. Naiubo si Rodel na ako. Kay mitubag ko sa iyang inahan. Dili masagod maantos usahay ang sinultihan na ng Madam Mercy kod. Bisan kung mulikoy na, sakit man gihapon siyang manulti. Dili na siya gusto nga isgutan ang kagahapon. Mayong pagbuminaw sa Lex Dili Pinoy. sa mahimong matago o hangtod sa hangtod ang kagahapon, Ma'am Sabrina. Diba? O, Annalisa. Tungod kay ang kagahapon, mao na ang nag-design sa mahitabo karon. Husto ka, ma'am. Kung noon sa ang sinugdan ng mga hitabo, mao ang masubay sa hitabo karon. Annalisa, dili ko gusto nga magkaaway mi si Mama. Pero, dili sa ko mapugngan ang pag-ukay sa ilang kagahapon. May energy nga nag-control ining baya, Annalisa. Murag dunay mga mata nga nagtanaw lang nato. Husto ka, Ma'am Sabrina. Og kanang dili mayong energy nga nag-control ni ining dapita. Nag-anam kinig kakusog. Og dili siya mahimong ibaliwa, Annalisa. Husto, ma'am. Dunay wa mahimutang ining dapita. Og ang pag-abilang sa kamatuoran ang makahatag og kalinaw ni ining dapita. Tinuod, Annalisa. Ma'am? Ikaw nalay akong pananghiran, ma'am. May kumprahon ko sa lungsod. Kami na lang si Annalisa ang mangumpra karding. Ha? Gihatagan ka og budget ni Rodel? Oo, ma'am. Sige, sultihin na lang si Rodel nga kami si Annalisa ang mangumpra kay doon na sab may paliton. Unya, ang mo drive sa motor, ma'am? Ako na lang, Manoy. Ha? Kumusta naman ang pamatin mo si mong dughan, ma? Okay. Okay na ko, anak. Kuhaon ko ba ang doktor? Ayun na. Pero pagtawag og pari, kaya aron maabog ang mga daotang espiritu ni Inindapita. Ug ang espiritong miulipon sa imong asawa. Ma, mahimo bang dili na nato i-apri si Sabrina sa mga buhaton mo? Rodel, tuhuik ko! Nadimonyuhan na ka ng asawa ni mo. Nasudlan na og daotang espiritu ang utok niya ng imong asawa. Pahuway na, ma. Basta kay pagtawag og pari. Bisan kisang pari, basta makaabog lang sa daotang espiritu ni Inindapita. Okay, ma. Sige, magpatawag ko pare. Ma'am, napalitan na to ang tanang kumprahonon. May kabilan ba ta sa mga pinalit, Annalisa? Oo, ma'am. Kanong tindahan na ay. Ako man ang amiga. Pwede na to anha ibilin ato mga kinumpra. Sige. Ato nang ibilin diha. Aron makatumas ta sa ibabaw paingon sa bay ni Lola Tinay. Kading, ano niya pa man ka? Di ba, makumpra mo ka? Sir, akuan sila man si Ma'am Sabrina ang ni voluntaryo nga mangumpra, sir, uban ni Annalisa. Unsa? Ano man kuno? May paliton sa kuno si Ma'am Sabrina, sir. Kisa mo nag-drive? Ang motor ang ilang gigamit, sir. Si Annalisa nag-drive. Unya, nanugon to si Ma'am Sabrina nga pasultihan ka nga sila na ang nangumpra. Mao ba? Tuod, Kading. Sir. Ato sa simbahan ha, sa lungsod. Pagsusi dito kung kinsay pari nga ma-invite ni Mama din sa bahay. Tanawa sa bang schedule. Oo, sir. Sige. Unsam, sir. Ay, si Sir Rodel. Mura manugwa na siya sa kugalingon. Unsan ning among mga agaw na mura manug nag-anam nagkahuyang. Layo-layo man sa din ni bayan ang Lola Tinay, Ma'am Sabrina, no? Good. Mao nga kinahanglang makanaog dayon ta sa dili pa mungit-ngit. Niyang ta silang bungtod. Ilawom anang kamanggahan. Mao na ang bahay ni Lola Tinay.
Mauna diha, ma'am. Oh, mao na diha. Mura man ka. Oh, Annalisa, naunsa man ka? Dali na, nga numihunong man ka. Mura man og nakaanhin ako ining dapita, Ma'am Sabrina. Oh, ha? Kanang kahoy nga tugas. Nakaanhan ako, ana. Gamay-gamay pa na siya. Unsa? Ma'am, mapadayon na ta. Sige, Ma'am, nakaanhin na gyud ko ining dapita. nahinomdom ka ba kung kanusa ka nakaanhi? Kuan, nalimot na ko. Pero sure gito nga nakaanhin ako din eh. Lolo Elmo? Siya Rodel. Ay, naku, siya magkadinis liyo sa bahay. Wa, nagpahangin lang. Mura magkagtinis kay God. Ay, humana ang garden sa mong inahan, sir. Ay, nanurok ng mga buwak nga Rosal o siyang pagita. Naasay adil pa. Salamat. Sir, may mong mananghid. Sa, unsalo? Ay mahimong ay akong limpyuhan ang nasunog nga bahay sa atbang nga bungtod. Sir, Ikaw ang bahala. Kung maunay makalipay ni mo, sige, limpyuhin ang nasunog nga bahay sa atbang. ay salamat, sir. Pero, humnauna ka ng garden ni Mama. Annalisa! Annalisa! At doon ko na si Mama. Ma'am, nakaanhin na gyud ko ining dapita. Tanawang mga kahoy. Gagmay pa kay sa una. Buti pa sabot nga, gamay ka pa nga nakaanhi din hiya. Dako na ko, ma'am. Igo nga makatimaan ko. Unya nga nakaanhi man ka. Ambot lang, sad. Nagpasabot lang ka na, nga dugay na kayo ang panahon nga nakaanhi ka din Mausad na, ma'am. Hain man ang bayan ng Lola Tinay, Ma'am Sabrina. Lera sa ilaw na dako kakahuyan. Oh, Annalisa, anong nahunong mo ka? May nakita ka ba sa unahan, ha? Kuan. Kanang kahoy santol sa kilid. Nakakatkat na ako diha. Nanguha ko bunga sa santol. Kung mauna, nakaanhi na gid ka ining dapita. Pero, nga nang nalimot man ko. Sige na, data maglangan pa, Annalisa. Dali na, mupadayon ta sa unahan. Dali. Ma? Ay naman si Annalisa, Rodel. May gadto sa lungsod, Ma. Yubanan si Sabrina. Nakatuna siya laag-laag uban sa imong asawa? Magikumpra sila, Ma. May paliton sab si Sabrina. Miabuso na gyud ka ng imong asawa. Grabe ang daotang espiritu nga miulipon kaniya. Ma, may mo bang dili ka maghisgot ang daotang espiritu? Ug ganon dili man. Nga nasudlan namang gyud og daotang espiritu ang imong asawa. Unsa man? Nakatawag ka na ba og pare? Ako nang gisugo si Carding, Ma. Magsusi na siya kung kinsay nakasayan nga pari karon. Kinahalang mabinditahan na kinindapita, Rodel. Ugma. Ang ugma man gud, Ma. Nalimot ka, Rodel. Kasal na unta ninyo ni Adela ug Mang Adlawa. Apan milaya siya. Ma, Anibersaryo karon sa inyong kasal. Mao nga milihok ang mga demonyo. gusto na, Ma. Dili mo ta maghisgot ni Adela. Ni anagit ta, Annalisa. Mauna ka na ang bahay niya ng Lola Tinay? Oh, Nakaanhan mo ko ng baya. unsa? Kanusa? Okay, mga kalasanas, mga ka-followers, no?
Gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning lain pang sumpay ning sugilanon. Daghong sasapa. Papalihog dahil ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.